RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albures. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Alduin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Masahi ilang igo nga mawa ang kabinhod sa akong gibati. Nahulog ka di ay sa hagdanan, sir? Taas-taas gyud ang hagdanan sa mansyon, senyorito. Muduo na gyud ako nga ang masamang damo matagal mamatay. Unsi imong gingon, masing? Usbara? Wala, senyorito. Aduna, nabati ko nga may gisulti ka. Usbas sa paglitok. Ay, kuan, senyorito. Ingon ko nga, taas-taas na gayud kaug swerte. Ang tao nga dili patyonon, bisan makapila pa mahagbong sa taas nga hagdanan, ay dili gayud mamatay. Dili sama sa uban ba, nga bisan nung nagpundo lamang ubalay, kung patyonon ay mamatay gayod. Ilabi pa kung tuyuon. Unsay buto may pasabot? Ay,
Ay, abuto kong ipasabot niyo rito ba? Nga kung patsuno na ka, bisan saon pa nimo sa pag-ampeg, mamatay gid gihapon ka. Kay, tuyuon ka bang gyud sa kapalaran? Tuyuan ka ba? Why si bisan kinsa ang makalikay ni kamatayon ay? Husto ka. Kung tuyuan ka sa pagpatay masing, ug oras mo na, mamatay ka gyud. No, bitaw. Bitaw. Pero, may mga higayon nyo rito. Nga bisan utuyuan ka pa, dili ka gyapon mamatay. Kaya ang rason, mao nga, may wala ka pa mahuman. Sama-sama sa mga buta nga, kinahalang buhaton, mga pulo nga wala pa ikasulte, o mga sala nga wala pa kabayre. Masing. Hayag na. Buntag na. Ay, huwag ko makabantay. Nahinanok naman di ko din sa kama ni Tita Nympha. Abli na ang pultahan. Magawas ko. Magdali ko. Dili ko gusto mapreso ko din pag-usab. Ay, nabuntagan ko din sa lawak ni Tita. Nga, may pukaw na ako. Nga sato pa. O pa maulit sila si Stanley. Hain man ay sila. Igor, kining ako giluta. Si Ara magusag mo kaunin eh. Si Ma'am Adele. Anda mo na akong namisa. Hain sila si Stanley. Kinyong ko yung taon. Mangulat ka man, ma'am. Mamatay mo sa taas ka, kuya ni mo, ma'am. I don't care, bisan mamatay ka pa karon. Hala, kagrabe ni mo, ma'am. Now tell me. Hain sila si Stanley ug ang iyang apuhan. Nga nang wala ko sila makita din sa tibok bay. Wa pa ba sila mauli? Hain sila, tell me. Ay, kalma lamang, ma'am. Sakit-sakit pa ba, digbukto na ako. Ngayon mo gilabay, kagabi, itong kaang dito sa tires. Ay, what? Ay, what? Imo, bita ko gilabay, kaang, mayang gabi, ma'am. Ngayon, ako pa imo gilabay, ako pa imo gingalag batch. No. Yes, ma'am, yes. Awa, may buno pa mong gani, ginig ako buktan. Shit. Ikaw to? Kabati ko di mugnaong kung mo pahiyom. Grabe ha? Inainayang saway, ma'am ay. Ayaw lamang pabultuhe kita. Grabe gina na imang sinatian. Ayaw bultuha kay kita ay abi kay dili ko mistisa. Shit. Whatever. Hain sila si Stanley. O silang giingon ko na asa sila paingon ha? Paingon sila sa ospital, ma'am. What? Mag-usap sila sa ospital? Muduaw sila ni Usting? Then, wa sila manguli? Ay, wala, ma'am. Ay, wala sila maduaw. Sila maay duawon kasi sila may na-admit sa ospital kagapon. Usa? But why? Nga nung wama ko di mo sultihi, ha? Nga nung wama ko di mo sultihi. Ay, ang akong buna. Bitch! Ay, bitch-asan. Asa sila nga ospital? Usa na ospital sa Lungsod, ma'am. Ang gidada ni Osteng. Tuwa po sila dito, ma'am. Maduwa ka, paingan! Ay, kapag pa rin katabang na tayo. Daog-daog kung raman ng taon kita. Ang bunukon sa nakaingon. Mapag-iyapak nga akong buktan. Ay, paita gayon. Nalimot naman hinong kung agda niya kaon. Ang daray, bahala ka. Mukhaon na bita ka gutuman.
Oh. Hi. Mudayon ko. Excuse me. Si Felipe. Naa sa iyang lawag. Nangandam kay... Okay, thanks. Asa ka paingon, ma'am. Ayaw paglahos di siyang lawag. May padayon ko siya. Uway batasan. Behave ka ha, bebe. Dili magpabadlong ni Lola kay mga wata usa si tatay. Sweet. Oh, Adil? Hi. Nganong niya ka? Ug milahos ka din sa akong kwarto. Tingalig makita ka ni nanay nga. Siya nag-abli ako sa pultahan. O siya nag-ingon nga ni Aka sa imong lawak. So, siya inuungan ni ako. Adil, abi ko bag dili ka na mabalik pa din human sa nahitabo kagahapon. Well, guess what? I'm here. So, yes. Mabalik ko din hangtod nga sugton ko nimo. Adil? So, give in now, Felipe. Kay oras nga sugton ko nimo, ipaniguro kong mausap ang dagan sa imong kinabuhi uban nako. At doon kita manimuyo sa Amerika. Mas masamot ka unya kagwapo dito. Kahumot, kalami. Mom, say yes. And we will run away rich, Felipe. Ha? Unsa ibuot nimo ipasabot, Adil? Unsa? In love. Unsa pa man naibot na kong ipasabot, ha? Busgan ta ka sa akong pagmahal. Kaliguan sa akong pagpangga. Wouldn't it be enough? So come on. Say yes na to me. Ako na ba kayo, ha? Ang akong gibati. Nga ako na nagsigi upang uyab ni mo. Unya, pakipot kayo ka. Pues, hunogin ako. No? Nasayod ka na sa kong tubag sa imong offer, Adil. Of course. Bago ka lang na byudo. Ug may anak ka na. Lain kita na sa mga mata sa tao kung pulihan mo dayon ang imong asawa, diba? But guess what? May daga na diha nga bisan buhi pagani ang ilang mga asawa. Nagsiga pa ang mata. Pero may lain ng reserba. Dili ko parehas nila, Adil. Sige. Ipadayon ang pagpakipot na ako. Aron nga mas ma-challenge ko. Let's go. Gutom na ko. Oh, unsa? Buwad na ba ng naa sa kusina? O nakakaon na miss nanay? Jose, nga ani ko din mo kaon. Ha? O ba ni ko, mga untaog lami sa kawas. O, kuan? Bayaran ako ang matag oras ni mo uban ako. So don't worry. Dili ka pa mahago sa pagpamasahiro. Nakabunus ka pa og gwapa og sexy nga mao ako. Let's go? Nay, ato na mi. Mag-uban mo? Asa? Ay, papasayloan ang utana ko. Wa ko'y katungod. Nagpauban siya nako sa usa ka kananay sa lungsod. Ako lang ubanan. Kay bayran masab niya ang akong oras. Na sige, pag-amping ka mo. Salamat, Tay.
Ato na, mi. Let's go! Sige, Nay. Nasayod ko sa dili madugay. Madayod niya si Felipe. Taga-usama ni Ini kanunay. I like your arms. Gahi kayo. Adil, ang imong kamot. Pagpuyo. Yano, apektado ka ba sa akong with my touches? Huh? Please, nag-drive ko. Nag-drive ka? I just wonder how you will drive. Manoli. Adil, ayaw. May kalit ng milabang. Kupot! Kay galaan, dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulagan